Hello guys. Dili pa midugay guys na human og kay kami guys mananagat kamo mag-uuma. Pero parihara guys. Kami mag-atiman po mi sa among panagat adlaw gabi namong atiman nun. Kay kung dili lagi ta maningkamot guys og panagat, wala po tayo ipalit og bugas. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ako sa may sakayan guys. Sa may load nga bahin sa mo ang bye-bye guys. Kay kay mi og pukot guys. Kauban sa ko ang anak. Dili pa midugay guys na human og kay kami guys mananagat kamo mag-uuma. Pero parihara guys. Kami mag-atiman po mi sa among panagat adlaw gabi namong atiman nun. Kay kung dili lagi ta maningkamot guys og panagat, wala po tayo ipalit og bugas. So manghinaot ni guys nga tagaan mi ninyo og pagtagad. Kuya wag samo guys. Muro magnaay buhok-buhok. Laing klase na po sa may samo guys. Karon papug ko nakita ani guys oh. Kanira pod ani, ubang kay lain man. Murag buhok siya guys. Ambot unsang matangan ni sa sagbot basta kay bilongs gapon ni sa may samo. Laing style na po siya guys nga pagkasagbot sa dagat. Amo ni samo guys nga natural. Ato makita guys. Nagdaghan ni siya karon sa may suba. Tungod ka ha kay init. Mo nga manggawas din sila guys kung ting init na. Pero malipay po mga isda ani guys kay makakaon man pud sila. Mamane feeding sa mga isda. Kamo mo isda? Ha? Na mo isda? Pila? Aw. Katong tuwa sa kuan. Tuwa sa kuhaon ko na to sa taga-Kanlusong. Usara man pod. Kinsa matong tabok? Asa man na mamana? Unsa man iyang panagat, Bert? Mamana. Oh, mamana ay day na. Ana siya tulay mamanaan.
Tura ba ininit at Bert? Dali na. Bert. Kisa may mo lakaw. Pila ra may sugilanon guys. Hida ko ang dagat. O mo'y nakita na ko guys nga ang dakong truso. Padong na mo dasmak sa ako ang haligi sa tanom. Mo nang gidali na ko guys kay di ko dugay ni gitarong mainton sa sinigla ni. Wa na sila diri guys, nagtrabaho na to ni ako na lang bilin. Mo na nga paningkamutan gyud ako guys nga dili gyud mo abot sa may haligi. Gamay record ani guys. Parang malikay na siya. Iato lagi na ako pag burot sa dagat guys kay murag humok-humok. Parang paita ning kahimtang ning amo ang baybayon guys, labi na dagkong dagat. Ayuda lang ko ani sa bawod guys para good siya nga mo padong sa ubos. Delikado po ni magtabang ka og truso guys o dago kayong bawod kasi laparuhan ka. Mo na nga nanayning jud ko ani guys, tuwa jud ko kumpiyansa. Mura man ko gisog-sog pud ani guys kay mosabot pud puro as gamot sa loob di mo na nga gahi pud kay itod ning maong truso. Kadto kay ni guys ug makaigo ni balay or haligi kay tumbad jud ang imuhang balay bisag unsa kaligon ani kay mao na ni mo dumbo ka bumbong or sa haligi sa imong mga tanom. Arang gahian jud guys, gamitan na naman ako og kuan kabra. Bintahan na lang guys kaya niliso na padung na dito sa ubos. Wadyo ko nasangpit ani guys kaya ako raman usa ani. Okay na guys kay tuwa na sa ubos. Murag din ako kabuhion ani magunahuna nga madasmagan ako ang haligi sa tanom guys. Tuwa na sa ubos. Ituyo gina ako na guys po pagpahabog kay aron din naabtin og bawod. Ang peligro lagi lamang og naay dagkong truso. Pasensya na mo guys, ug maro pa lingaw na ko karong hapon na guys. So ako miingon, bye-bye.